Jum. Sabay sa ko dito ilabing, be. Lainan na mo kauban, eh. Usa man tuyo nimo abing di ay nganong pasabayon pa man ko nimo. Kasi inlaban ako sa iyang anak ba. Gusto ko mamisita, walang ko'y kauban ba. Unya, magunsa man ko dito nga ikaw may mamisita. Mao gani, no? Pakuyugon ti ka ba kay barkada man kay mo sa iyang papa. Ikaw madlingaw-lingaw sa iya ba. Ah, nana po ng style la. Gasto ba kay nagtuba ng amahan na? Ay, nagkabala ka dra. Basta mo palit ko isa ka galon to ba. Ikaw ang bahala, ah. Ah, sige. Diskarte imo ha kay akong istoryahon ng papa. Sige. Tara. Ayo. Ay, boss, may buntag. Oy, usa may toyo nimo? Tay, suga sa amahan, uy. Ay, boss. Mamisita ko sa mga anak ba? Okay ra? Mamisita? Bata pa kay akong anak, di pa ko mudawat mamisita ni. Boss, tinarong ba akong papamisita sa imong anak? Bata pa lagi na akong anak. Dong niya ikaw, perte na namang gulanga. Kaya human karon, tambay ra ba ka? Kol, tambay pa man ko sa pagkakaroon pero nagapangita naman ko trabaho. Basig ikaw rin hinungdan niya di mag-eskwela akong anak na imong pagsamok-samok dire. Mo nang dili sa kumudawat og bisita sa akong anak, pauli sa dito. Jum, gawas na dra ba? Pare abing! Shata! Murag dugay na tawa nakita ba? Kumusta naman ka? Sus, pastilan mo man ka musulti nga kauban di mong pidyong. Hali pre, sa tuon na pre. Pas nandugayan na tuwa nakita. Oy, nak, ato ba nga ning bisita naman ako? Sige, istorya mo. Dali ra, pag human mo siya, uli din ka. So, salamat yung kay Kol, kay imo kong gitugtan. Usay salamat. Sus, wala pa lang may tuba. Gidala lagi, di gito ka sugtan. Pagdali rin. Ay, dali. Lingkod diri. Swerte ka kay gisugtan ka ni Papa. Bulak dahil para sa mga. Ay, salamat ha. Sus, nak, ay padadala ng bulak, nak. Hindi ka kahumanan, anak. Suga kasi mong papa, eh. Pre, pasagdain na sila. Shata ga ato diri. Dali ba? Lingkod ta. Sus, pre, wala pa lang juga, pre. Di juga mo dawat bisita sa mga anak, pre ba? Bata pa kayo ng anak, pre. Siya ito mga kaki. Grabe po ni pare makainom. Uy, mura magway kauban. Gitunga man. Grabe yung buto-buto sa kundugan, baka nakatapad ko sa mga. Nak, tarong, nak. Ah, grabe yung sao, man na ito papanguya ba nga barawon, mata perminti. Panati ba? Hapit na mabot ng pao. Pre. Tama na ba? Tama na, pre ba? Kay gihurot na mong buwan na nabilin sa kuha. Musa mga, pre nga. Para magkanay sa kuha, pre. Di kitunga mo kung ritso. Kita man duha mag-inom, pre. Di lang man kay ikaw ra. Sunod gani, pre. Kung magdadala ka tuba, daghana. Apingis mo taning style, ah. Yung ani mo guna, pre. Kana aktura ng hambog sa kuha. Nga kapitalan na daw kanyag 80. Mo tong gipalit na mo og tuba kay para mo sugot ka nga. Mamisita siya. Oh, dito ako na. Nak, sulod dito sa balay, nak. Ikaw, dong, uli. Gawas. Grabe, dali nga po nahurot atong ito ba, ah. Tanawa. Sunod gani mamisita ka, 5 ka galon dal. Dili isa ka galon kay pingistra. Laskawa.